ato ang silihan, oh, na pagamay-gamay ra nito pagindahan nagbunga, oh. Oh, mo ni siya karon straight. Oh. Red hot F1 ang tong variety. Nga ato ning intercrop og mais, sweet corn. Nahapit na ni mahinog, oh. Nga ato ang main crop nga sili namunga na. Murag padung na muguwang. Ay mga sakit nga kung nagian sa mga ni kulot, oh. Sa kay mga tirada ni. First time pa na ko ning nananom og sili. Manang wa pa kay ko masweet to kung sa mayong itambal ani nagkulot. Pero naulian ba yaw? Ay nagkulot pa kini sa una. Ani ni kulot lagi, oh. Pero kung bano kay mapod. Sama ni okay ra man ni bano. Ya, dagang kay bunga, oh. Nalagi ba ni kulot? Nga ano ni? Ngunit atong ingon nga abangan. Pakibaw ko sa itong itirada ni. Nako na istorya. Inanglan ko na nagmahalon nga medisina. Taglibo kapin. Nayo ko natanaw tag 900 ang 250 ml. Ako niya itong paliton makarbis ako. Okay. So may di ani mananom ta ning sili. Mag-ready na tada ang tambal, medisina. Katong mahalon kay effective kay katong mahalon, nindot kay tanaw ni mong sili kung mo to itira ko no. Uy, nanahinog, eh. Nanahinog. Giusig ko sa mga amigo. Tagang bunga. May Bisaya ni nga sili akong singit ko namatay man ning ko ana kong gipulihag Bisaya. Okay, bye-bye.